Hello guys! Welcome back to your YouTube channel. So, namiron sa daruhan. Kami ni Mama. Tara, magpugas mi og mani og kanang mais. Muha bitaw ning gani. Magsud kog bihay gabi. Hindi ito sa nakayan. Mais og mani among ipugasan guys nga og mahuman na ag munggos na pod. So, nay nagtudling dadto sinoy Tirso. So, magsugod na mi sa among pugas guys. Sige, stay tuned lang mo. Guys, magsugod na mi pugas. Nagkagmayng tudling dire para sa mani. Diresto nga ag mani. Ag dire kay munggos, ag didto adapted kay mais. Sugod na mi guys. Magkalo na ta kay arang inita. Mako extra nga kalo dire. Doble-doble tag kalo kay ting inita. Guys, sugod na ta. Arima? Jana ka. Oh. Tay hindi Tagpila ka lugas? Ka lugas.
guys, so atong pugas kay tagduha ka lugas. Saan kalayon kay tagduha ka kuan sa tiil. Ginagawa mo. Kuan sa tiil. Murag tagduha ka dangaw atong pugas. So, ato lang ning pag atong camera guys, balik ang natamuon niya kay magpadayon na mig pugas. Gitu kekerasan kan. Asa dapit. Ilan man na kaya may tinumban. Ha? Ilan man ang may tinumban. Ating mo. Kani? Diba? Gusto nyo asa dapit. Agahuan. Disugdan. Kalimot ka. Kaya nag-video. Uy! Bernis Arnin, merok namin. Ay, yan na, wala na. Dikit na na. Oh no! Guys, totoo nagsingot guys. Wait, ingutan. Ang kayo. At yan na. Mazjana! Mazjana, oh. Yung apa si Mazjana. Okay. Ano, init na.
So nahumana na mo agman ni ug tanom. Si mama may nagtanom sa mais sa pasizal dito ay. Ito. Hapit na pod sila sa mahuman. Ag kami hapit na pod may mahuman sa mani dan sana. Zana, gamay na lang na izan. And last tudling na lang na. Tudling kaning bagisan sa daros tabang. Para mas straight ag tanom. Hanza. Para pod maglinya. Kuan ni sa ba? Uniform, forma. Tapos ay. Hapit na mahurot na. Duha kahing ani sa mani, mahurot og pugas. Duha balik 2 ka kilo pod kaliso. Ayan guys. Gitudlingan para sayon raig pugas. Butang ra na nimong liso unsa waling sa tiil. Walingon ag dinar ag ginudlingan. Naka sana lapok. Das na terso ay nagtudling. Bukan inita guys. Ilalim ang magtanom pero mas kapoy ang magtanom sa basak kay sige mag kuan tuwad-tuwad ag kani magbarog raman. Pero ag makakapoy kay ag init. Pwedeng inita. Suka sa langit so guys. Parang kainit na basud. Naison o manihon o manggusto ni tanan dania. Kalolo ning trabaho sa na guys. Then mas lolo take over na mig tugas kay para ikahunyo nanay ani. So hapit ta mahuman guys. Bye. Ay nagbabalik guys kay hapit na human ay hapit na human. Hapit na horot ag space sa phone. So may memory card na ning gamit. So human na mi sa amo ang pugas og pugas mani. Kay magsigpalit na pag magtanom. Nagpalit mi og liso unsa gitanom. Una nanom pumigmani pero napuo. Karon pugas na putag balik. Karon pa pud ko kabalik og suway og pugas. Sa una pag high school nagpugas pud mi. Karon nakabalik og pugas arang inita. Muli nami guys kay nami sa mani tanom ag munggos unsa na grupong hapon. Kay andamon tato ang liso. Mari susi. Kita. So, bye-bye nami guys. So, bye-bye na ta. Okay. Bye-bye. Bye guys. So guys, mag 1 week na sa among gipugas ug nagsugod na sila panurok. Agmais. Asa to ag kuan munggos. Darag munggos guys. Darag na pug munggos. Agmani atong tan-awon diri guys. Ta sila dito. Padong may mga mito. Ito mi sa ilang rina mga mito mi. Daling hapit mig tanaw diri sa bugas. Dagman ni nanggitiw na. Nanggitiw na agman ni. Manina. Tubo na kayo. Basta. Maghan, nanubo na. Agis dapin kay aron di lugsang ag kuan. So bye. Hangat po kuan napod ari mais atong leon og naunsahan na pod interok na napoy kamuti gitanom mag-upan ng tanom na nangaluya pa. So mao to guys after a week na mo ni ang resulta sa amo ang gitanom pag ning aging simana. So okay guys kay mga mito na mi. Mga mintuhan. Iat na ang manager.